Diri sa kalibutan unsay pinakauna nga sala Awat. na makak. Ang pagpamakak ang pinakauna nga sala sa kalibutan. Mao tong pagpamakak ni Satanas. Satanas. Katong Halas. halas. Mao kini ang pagpamakak sa bitin. Sadyang nabuhat na sa Ginoong Dios ang tao, naghatag siya og pahimangno nga nag-ingon. Mahimo mong kaunon ang bunga sa bisan unsa nga kahoy sa tanaman, gawas lang sa bunga sa kahoy nga naghatag og kahibalo kung unsay maayo og daotan. Kay sa higayon nga kaunon mo kini, sigurado gayud nga mamatay ka. Kini nga punuan naa diri ang libungang bitin nga si Satanas. Nakita niya ang babaeng tao nga gihimo sa Ginoo nga interesado sa mga bunga niini, apan dili niya makuha kay gibawalan sila sa Ginoo nga mukaon niini. Ug ang bitin nga si Satanas nangutana og ngano. Ug ang babae miingon nga sa oras nga mukaon sila sa bunga anang punuan nga gibawalan si Ginoo, sila mamatay. Ug ang bakak nga tubag sa bitin, kamo dili gayud mamatay. Gikaon nila ang bunga niini ug karon moagi na tag kamatayon. Tungod sa supak sa sugo sa Ginoo, kita makasala. Ug ang silot sa sala mao ang kamatayon.